Amos busraki dia. Sa problema ni niya. Sulo man. Tunga tuon bi. Problema ni busraki mo. Sarap. Ni ka sulo ni ka diha lagi. Si problema. Problema ni karong Valentine's Day na yun. Asa gini mang laag. Problema. Asam din mo din. Ano no? Mananda do mo sini. Ano na umi salida sa mua? Na ay daghang tip nga to. Ay Spider-Man, ay Batman, ay King Kong. Magasto-gasto bagita sini. Gago! Nimoy, adto ra may padong sa inyo. Usab ni plano nimo ring hapit mong Valentine's Day. Ako. Ngaon mi. Ano? Adto di mas balay ni Javi eh. Ngaon mo Javi, kana kwarta nimo. Mahalon. Adto tas mga pungko-pungko. Pero kumo naman ha. Barbarog mi. Gago! Kuliram din ni mudan soyo eh. Labaw pa man di kas insiktihi ko eh. Asam di mo yap. Lah, wa am di ko uyab de eh. Ikaw taga sa di mo uyab. Wa man sa di ko uyab re. Unong ka na istorya. Uyab, uyab eh. Luto to sa ato. Unal mga tayaon. Salamat dahil sa pagtanaw sa among video o atangi ang among mga bagong video pohon. O palihog di ko follow sa among Facebook page o subscribe sa among YouTube channel. Ay mo kalimot i-share ug i-like ang among mga video. So, bye-bye. Salamat. Thank you.